Nining kagabion kunin kami ang karon dinhi nakasaulog kami kung full missionary. Among ginapangoyo kami kanimo mahan nga ikaw mag-aban kanamo. Ining among pagsaulugon karon ilabi na dahan ni Mama Mary. Amahan langit nun, masayod kami, wala ikaw, wala kami mahimo. So sa amahan, ang ginahangyo, ang iyong presensya, ikaw mag-aban kanamo. Aron magagiya kanamo sa maayong mga unta, atagan mo kami maayong panahon na walay kabalakhan, mga kabilinggan, wala kanamo. Pangalit di kami, batok sa larutan, kung ihatag ang imong barang espiritu namin kanamo, ang magagiya sa among pagkabuhaton ng iyong gabiuna. Kinagpaamahan na kini mga kabataan na karon kundi pagkakurunahan sa ilang pagka isip nagasaulog sa inyong pagkatao ngay sila mamahimong sumusunod diya kanimo. Ang ginapangayo nga ikaw magabay din mga kabataan karon na sila matako nga nagasubay sa imong kaudukon sa imong pagkamahal nga inahan. Amang hinungtanan among ginapangayo pinaagi kanimo o sa among mga Mary na si Santa Maria Imong Birhen sa Calooy nga kamo maghahatag bendisyon alang ninyo among pagkahimuon karon. Hinungtanan among ginasalig kanimo pinaagi Kristo ng utong anak. Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak